Ang pasumbingay mauni ang sugilanon nga dunay laing meaning, ordinaryong mga panghitabo sa kalibutan pero gihatagan og langit nun nga kahulugan. Muna si Jesus gamit siya mga sambingay, labi na gyud ang sambingay kung unsaon paglihok sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, or unsaon pagkabot nato sa tinuod nga kaluwasan. Ang sambingay ni Jesus sama gyud ni siya sa tanom, sama sa liso, magsugod sa gamay kaayo, unya mohinay-hinay siya tubo basta tagaag higayon nga motubo. Nya unsaon man pagpatubo, itanom gyud. Ang yuta maunay simbolo ni Kristo or sa Ginoo. Kung way yuta na itanom o wa, bisag unsaon nimog tanom or mangandoy kang makatanom pero way yuta, wa gyoy mahitabo. Mausad na ang Ginoo, daghan kay tag pangandoy nga nindot sa atong kinabuhi pero wa gani na mahaom sa planos Ginoo, musangko gyud ta sa kadautan. Karon di ay kanindot og plano sa Russia, kanindot og plano sa Ukraine, kanindot og plano sa mga Israelites, mga Israel, kanindot og planos mga Hamas para sa ilang kaugalingon nga palambuon gyud, palambuon pero unsay nahitabo, sangko gyud gubat. Mausad ang planos China, nindot kay siyag plano pagpalapad sa iyang teritoryo. Mausad ang Amerika pagpalapad, ang Pilipinas na ba tay plano? Murag gaduda mag-uunsa kay planos Pilipinas ya. Mga Pilipino sige ra mag-abroad, sige abroad para ra gyud kaugalingon, para sa kaugalingon. Kung ang ato ganing plano para na lang gyud kaugalingon, kana malusno na ta. Kay ang gingharian sa Dios usa di ay ka lugar o usa ka pamaagi nga maluwas ang tanan. Muna nga ang Ginoo diri sa unang pagbasa may deklarar gid siya, ako ra gyoy makapatubo og balik sa kaning kahoy nga mao ang piniling katawhan sa Dios. Nya kay na failure naman to sila, nagsige naman sila supak-supak, ingon nang nitag-an ng Ginoo, ni saad siya maghimo niya kog bag-ong turok or sanga nga akong itanom, nya kana nasad mao'y mamungag maayo. Nya makahibaw ang mga tawo sa kalibutan nga ako ra gyud mo'y makahimo pag sa tuyang giingon, bantayan ni nato kay usahay malimot ra bataan eh. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod. Kita giisip tag mga kahoy. Masayod unya nga ako ang Ginoo maoy muputol sa habog nga kahoy ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhawng kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Kasabot mo aning sambingaya, lingay mong tupad. Inakasabot ka? Wa. Ang laya iyang himuong lunhaw. Ang lunhaw himuon niyang laya. Ang habog himuon niyang mubo. Ang mubo himuon niyang taas. Pasabot, why imposibles Ginoo pero siya ra say magbuot. Mao na isalig nato niya ang tanan. Mao na unsa ra may itong buhaton? Matod pa sa atong salmo, Ginoo maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Ayaw pagsigig reklamo. Unsay nahitabo nimo karon? Pasalamat las Ginoo. Salamat Ginoo na apakoy buhok. Ay pagsigig kolor anang buhok.
Salamat Ginoo na apakoy kilay. Ay sa pagsigig kiskis anang kilay. Salamat Ginoo na apakoy pilok. Ay pagsigig sumpay anang pilok. Salamat Ginoo, healthy paning akong panit. Dili magsigig patato anang panit, sigig pabintal anang tato-tato anang panit. Wa gyud ka pasalamat. Salamat Ginoo kay makapanganak pa ko. Dili kay magsigig kabalaka, mamabdos na sa ko, mabdos ako. Inom anang mga pills, palaygit pagyod. Murag yug mao igahimo anang iyang palupyan tube. Ngana. Salamat Ginoo na mabdos pa ko. Sige na ka problema ng pagkamabdos, ipa-abort na noon. Nya naasay way mga bana magpamabdosad. Lipay pa nga mabdos na siya. Wara bay bana. Wa jud ka pasalamat. Ginoo buhi pa ko. Ano magsigunhaw na ang pagkamabdos? Nya di ra ba magminyo? Di ba? Na may daghan dia. Maka-apil magimi usahayan. Aka na ra di ay, oh, gusto ra kog bata pa dir. Oh, sige. Ako'y himo, ako say bunyag. Buangon mag-agad tas Ginoo. Mag-agad kitas Ginoo. Gilingyay mong tupad. Ing na nakapasalamat ka, nabuhi pa ko. Ing na kuno. Nakapasalamat ba ka, nabuhi pa ko? Ngay kanira basang uban, labi na ginigtanaw nimo imong anak tapulan kayo. Di juga kapasalamat. Salamat Ginoo na ako'y anak. Salamat Ginoo, buhi pa ning akong anak. Ang isulti tapulan yung dakwa, tapulan dakwa. Kamong mga asawa din kinsa ninyo gasigig pasalamat nga buhi pa inyong banat. Asa kamot? Na ay mga napo ra gyud kabuok. So unsab na gibuhat ninyong uban kasi mo pangandoy mamatay na. Wa jud ka kapasalamat, gatuo jud ka nga ikaw ra gyud nagbuhi ana. Mga ginikanan, kinsa ninyo dinhi nga nagsigig pasalamat nga ang inyong anak naginhawa pa ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhi ginikanana nga di gyud magyaw-yaw sa inyong mga anak ta sa kamot. Oh, laktod pagkasulti, dili tinuod ang inyong pagpasalamat. Dili tinuod, nganong inyo man ang yaw-yawan, na aday magpasalamat, nga magyaw-yaw. Muhatag ka na kog cake sa akong anniversaries pagkapari. Ayay, hapit na ra ba? Oy, 20 years na ko, karong June 22, karong maabot Sabado, 20 years na ko sa pagkapari. Nalipay mo, wa? Kung nalipay mo sa atong slot sa MMHD kanang Mother Mary's Healing and Deliverance na ako'y 20 slot challenge. Tag 1,000 man na. Kamong tanan nga nalipay nga napari ko abot na kog 20 years nya kita man say naningkamot kuyog man ta ako may nagpasiugdaan ng slot aron matukod ang kapilinya napamantay slot nga gibaligya. Pila pa niya atong halin sa MMHD. 1,941 dinis atong simbahan, atong parokya. 401 dito sa kapilinya. 2,342 atong halin. Nya 6,000 man atong gibaligya, napay 3,658. Nya akong hangyo, kamong nalipay nga napari ko og naabot na kog 20 years, palit mo og 20 kaslots sa MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance. Bali 20,000 per challenge. Ako ning gi-launch 3 days o 2 days ago, nya as of yesterday, nanay usa ka 20 slot challenge nga mihatag. Oh, pakpak. Ano siya? Kaya magpasalamat ganita, ato gyunang ihatag ang atong dakong kalipay o pag-atiman sa atong gipasalamatan. Nya, ang ato sa dinhing is BF Dag, kaning para sa kumbinto, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, na nasa tayhalin nga 25,670 kaslots.
na apay 34,330 ka slots nga available. Tag 500 pesos ni per slot para ni sa atong kumbento. Nya nasa taan ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 61 ka 16 slot challenge. Pakpakya punta. Salamat kayo. Pasalamat kita sa Ginoo. Ako, sige dyan kong pasalamat. Bisan og medyo kung sa ako pang standard, hinay ra gid ning halina. Hinay ra ba? Pero kada usa ka slot nga mahalin, gamay ra gyud kay na kun ato nang pasalamatan, mutubo na siya. Mulambo ba? Mulambo. Basta kamautang magpasalamat. Nya nga ato sang DSAP, nakadawat na sa tag usa ka slot, 198 na ka slots ang atong nadawat nga DSAP. Pakpakan po na to. 500,000 ni per slot na ay 25% interest per annum. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga kini kunong atong lawas, matod pa ni San Pablo, mao ni makapalayo nato sa Ginoo. Samtang ni apatas atong lawas. Pero ang atong lawas, matapos ra ni siya. Mauna nga ang gusto kuno niya ni San Pablo nga mobiya na ta sa atong puloy-anan. Pero samtang nagpuyo pa ta sa atong lawas nga matapos, matod pa niya dinhi, at buot kitang magpahimuot sa Ginoo. Kinahanglan makapahimuot ta niya samtang niya pa ta sa atong lawas. Nganuman, kay hukman tas Ginoo sigon sa atong nabuhat dinhi sa atong lawas, maayo o dautan. Kining lawasa lumalabay apan mao ni mo determine asa padong ang atong kalag, impierno ba or langit. Ang mapasalamaton nga tao kanunay na siyang mogamit sa iyang lawas sa Dios non nga paggamit. Ang tao nga maghuna-huna nga kining lawasa mao na gini final nya siya na magbuot-buot o gamit, musangko gyud sa pag himog mga binuang. Lingi ay mong tupad ing naway nagpuyo-puyo sa inyo. Naway nagpuyo-puyo. Naawa og naa gani tambagi nga magpakasal. Nganuman ang ilang lawas gasa nas Ginoo. Nya anytime pwede ra gid na mamatay. Og dili magpakasal pasabot wa sila mosunod sa Ginoo, peligro kaayo nga ang ilang lawas muda nila sa impierno. Peligro gyud kaayo. Mao na kabahin sa pagpasalamat. Gilay na sang lingi, inaway nagsigig suyop sa inyo. Suyop ba? Naawa. Tambagi na sana nga hunongo na ng suyop. Unsa pagilain, ang lawas gamiton sa paghigugma sa atong isig katao. Mao nay gigamitan sa mga santo sa ilang lawas. Kabahin sa paghigugma mao ang pag-alagad o pag-antos para sa uban. Mao na kamong mga ginikanan o kamusang mga anak, pagkuntis mo kinsay muunag alagad. Sa inyong balay, kinsa may mga lagad, ang anak o ang ginikanan? Kinsa may magsigig sugo, ang ginikanan o ang anak? Kanang kasigig sugo, impirnohono na na. Kanang kasigig alagad, mo na'y padong sa langit. So, unsa may buhaton ninyo mga hinugo, ayaw na mo panugo. Unsa naman? Tudlo na mo, panudlo, dili sogo, mo tudlo. Nya, unsa man pagtudlo, imo siyang ikuyog sa maong buhat. Ikuyog ba? Ayaw ingon panglaba day. Unsa may isulti? Manglaba taday. Panghipos, panglimpyo. Ayaw ka na, ing na manglimpyo ta.
Ako sad isip pare, di sa kumingon pamalit mog slat. Ang sa ako isulti, mamalitag slat. Mo na ako sige sa kog palit og slat, di sa ko palkansi. Kay nganoman, kamura day gustong malangit, kamura day gustong magpasalamat. Ako sad naa man sa koy angay pasalamatan kay kada nako dupa, naa man jud koy ako ani. Sama sa ninyo, kada ninyo trabaho, naasagin mo inyo. Kada ninyo negosyo, naasagin mo ginansya. Kamura di ay. Ako sad kada nako dupa, kada nako yaw-yaw, naagyo ko'y ako, ani? Napay ipabaon. Gahapon gani, tulo kabuk patay akong gimisahan. Sila patay, ako buhi. Nga naman, nakitay ato. Nya di ko magpasalamat ana. Di sa di ko mopalit og slat, isip ekspresyon, mopalit yun ko. Di lang ko manghambog, pero labing minus yun na akong paliton, mga worth yun na og 5,000, ngadto sa 10,000 worth of slots akong paliton kada simana. Kada pa na simana, kay kada simana masad akong sweldo. Kada simana akong sweldo, wa mo kay baho. Oy, sus, yahaya lagi. Ako sa una, kada kinsinas ray sweldo. Niya, kumbati pag maig trabaho. Bisag unsaog huygog trabaho, kana ra yung 6,000 average nga madawat nako kada buwan. Bisag moabot pa kog kaadlawon trabaho, overtime, kana ra yung 6,000 average ang akong buwan. Pero karon, asos, abutag kadlawon siging misa, pag kadako ag kolekta. Balag matay, basta na'y kolekta. Nya dita magpasalamat, ani? Pasalamat ay. Nya unsa may pamaagis pagpasalamat, muhigugma, manghatag. Manghatag yun. Mao na, ang kahoy nga gitukod ni Kristo, namunga, ug ang iyang bunga, gipanghatag. Misanga, midagko, milabong ang iyang dahon o ang iyang mga sanga na himong pasilunganan sa mga tao o adto magsag ang mga langgam, muhatag yung kaayuhan, dili kadautan. Last nga lingi, yung nasugod karon, sabat, pwede na ka magsag sa among balay. Na pwede na ka magsag sa among balay. Ingna, awan mo kasabot unsay magsag, pwede na kang mupuyo sa among balay. Sige, ingna. Imong tupad ba? Ingon sad ka, unsaon ako ingon magsag sa among balay padil nga ako maning bana akong tupad. Waday ka maghuna-huna, nga basing nagsag na dito silingan. May nang anas idyo, pasabot, welcome nimo, di nimo sige hagyaw-yaw, di nimo sige kasaba, di nimo sige away, kay mo tabok na spikas, tabok na, kanang imong anak, adto ra nas barkada, adto ra nas kompyuteran, kay sigihan nimo gyaw-yaw, sigihan nimo kasaba, kinalan makapuyo nas inyo nga malinawon ug malipayon, pinaagi sa imong pagsigighatag, sa imong gugma, pag-atiman, o pag-sabot. No, na siya'y bunga sa kahoy nga tukuro ni Kristo nga mao ang atong kinabuhi dinhis kalibutan.